Bagyong Chedeng na nagkakusog samtang sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan gitataw sa pag-asa nga pabiling ubos ang kahigayunan ni ini nga makalandfall sa bisan asang dapit sa nasod. Samtang pag-asa may pahimangno sa kapiligro nga dala sa sunod-sunod nga mga thunderstorms nga masinati sa Kabisayan hangtod karong weekend. Aniya ang report. Base sa latest monitoring sa pag-asa kaganihang buntag, mihinay ang lihok sa bagyong Chedeng nga anaa na lang sa 10 kilometers per hour. Ug kun padayon ang maong gikusgon sa iyang pag-irog, posibleng sa sunod semana pa kini makagawa sa Philippine Area of Responsibility. Apan samtang anaa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Chedeng, padayon kining magkakusog. So tropical storm category and expected pa nato mo-intensify kini into severe tropical storm category karong adlaw and possibly ma-reach niya pa ang typhoon category. Hinuon matod sa pag-asa, pabiling menos ang kahigayunan nga makalandfall kini sa bisan asang dapit sa nasod. Sama sa bagyong Betty, Mori Curve umuliko ang bagyong Chedeng pagawas sa nasod. Apan sukwahi sa bagyong Betty, sayo kini nga Mori Curve umugawa sa Philippine Area of Responsibility sa dili pa kini makapaduol sa kayutaan. Hinuon pakusgon niini ang hanging habagat nga mohatod og daghang mga thunderstorms. Sa thunderstorm advisory nga gipagawa sa pag-asa, nalakip ang mga lalawigan sa Cebu ug Bohol sa mga dapit nga daghang mga thunderstorm advisories ang gipagawa sa pag-asa kagahapon. Mataas ang chance mga thunderstorms kini ang bantayan na nato kining thunderstorm development magdala kini usahay kusog ng mga pag-ulan. Pila ka days na tang nakasinating pag-uwan saturated ng yuta, so vulnerable ang atong mga identified sa mga flash floods and landslide prone areas. Pipila sa mga angayang bantayan kung adunay mga thunderstorms ang pagpanugdog og kilat, unos, kusog nga mga pag-uwan, tornado o waterspout, hail ug pag-uwan og ice. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisda.